Musta Subo, maayong adlaw Pinoy. Pagkaanindot nining adlaw mga kigsunan kay karong adlaw maghisgot ta og mga mahinungdanong nga pagkaon para sa mga lalaki. Unahaw lang nato paghisgot ang mga mahinungdanon nga pagkaon para sa mga lalaki. 5 kini ka mga importanteng pagkaon nga makatabang sa pagpahimsog sa atong kalawasan. Una, ang para sa prostate gland. Kaya ang prostate gland sa mga lalaki ramon gini, di ba? O manis babae. Mao ang tomato sauce. Aduna kini lycopene nga usa sa mga maayo nga antioxidant. Nakita sa mga scientist nga mga lalaki nga kusog mo kaon sa pizza, dili madaling mataptan sa prostate cancer. Tungod kini sa tomato sauce nga taas og lycopene. Kini gipamatud-an sa mga researcher sa Harvard University nga gihimo sa 47,000 ka mga lalaking health professionals. Nakita nila nga ang mga lalaki nga mikaon sa tomato sauce 2 to 4 times per week mubo ang risgo sa prostate cancer. May tungod kini sa usa ka carotenoid content nga gitawag og lycopene nga daghan ug abunda sa kamatis. Ang mga scientist usab natingala kay wala kini mamatud-i sa tomato juice. Apan namatud-an kini sa tomato sauce. Kay ang lycopene maabsorb di ay ug maayo paingon ngadto sa tibuok natong kalawasan kung mahisagol sa mga mantika sama sa olive oil. Mao nga ang pizza mao gi-prescribe sa ubang doktor dito sa Amerika. Ang kamatis daghan kini og vitamin C, vitamin A, potassium, beta-carotene, lycopene og chlorogenic acid ug fumaric acid nga maoy musanta sa nitrosamines nga usa ka cancer-causing compounds that form naturally in the body. Ikaduha, para sa mga baog o sa in English pa impotent nga lalaki kay ubos ra ang binhi or low sperm count, kining gitawag nga food of love mao ang oyster o talaba. 2 o 3 ka talaba kada adlaw sa sulod sa 45 days, taas kaayo kini og zinc nga usa ka mineral nga makamugna sa production sa testosterone. Kining tanan napamatud-an sa mga scientist pinaagi sa pag-eksperimento sa 22 ka mga lalaki nga may low testosterone levels o low sperm counts. Gipakaon ang maong mga lalaki og oysters o talaba sa 2 o 3 ka talaba kada adlaw sulod sa 45 to 50 days. Nakita ang resulta nga misaka ang testosterone levels o sperm count sa lalaki. Busa mga lalaki nga gusto pa, labi na ang mga edad-idaran, kaon og talaba o oysters 2 o 3 ka buok kada adlaw sulod sa 45 to 50 days. Ayaw usab pa sobra kaon sa oyster kay makagusbat usab sa imong lawas. Human sa 45 o 50 days, pa-sperm count dayon kung ready na pwede na makamiklab sa imong asawa. Ikatulo, ang pagkaon nga makasanta sa cancer sa pantog. Kining cancer sa pantog, maubaya kining ingnon tang naigo atong halandong mayor. Kining cancer sa pantog, ang pagkaon ini mga maayo, mao ang broccoli. At least 5 servings per week. Ayaw pabukali og more than 10 minutes kay aron dili mawa ang iyang health benefits. Adunay bag-o karong nahibaluan sa mga scientist sa Harvard University sa Amerika nga ang mga cruciferous vegetables sama sa broccoli o cabbage makaprotekta sa mga lalaki sa cancer sa pantog. Ang mga scientists maingon nga sa 50,000 ka mga tao nga mikaon 5 servings or more sa usa ka semana sa broccoli o cabbage, ubos ang cancer sa pantog kung ikumpara ni adto mga tao nga wala gyud mo kaon sa broccoli o cabbage. Ikaapat, para sa sakit sa kasing-kasing, mao ang peanut butter. Matud pa nga makapaus-us sa bad cholesterol o triglyceride, apan dili makatandog sa good cholesterol. Matud pa, if you want a healthy heart, spread your morning toast with a peanut butter. Hidhiri lang. Kining sakit sa kasing-kasing is a leading killer sa mga lalaki ug ingon mausab sa mga babae. Ang mga lalaki mas una nga mabiktima kaysa mga babae. Ang mga researcher sa Pennsylvania State University naghimo og eksperimento kung unsaon sa pagpaubos sa blood cholesterol sa paggamit sa higher fat diet pinaagi sa peanut butter ug ingon mausab sa mga sa daghang carbohydrates.
Suma pa sa report nga ang peanut butter, 36% nini puro fats. Apan nakita sa resulta sa eksperimento, after 24 days, both diets lowered bad LDL cholesterol. Ang peanut butter nakapaus-us usab sa triglycerides ug wala gayud matandog ang good cholesterol. Matud pa ni Penny Chris Atherton nga maoy lead author sa maong pag-eksperimento, miingon nga ang peanut umani daghan kaayo og fats apan maayo para kanato tungod sa monounsaturated fat man kini. Mao nga ang mga researchers miingon nga ang peanut butter kada buntag mao gyud maayo sa may sakit sa kasing-kasing apan gamay lang. Ikalima, mao ang pagkaon nga makasanta sa risgo sa high blood pressure o sa stroke, mao ang watermelon. Kita mga lalaki kung moabot na gani sa 55 nga panuigon, kadaghanan ini maka-eksperyensya na sa high blood pressure kung itandi nato sa mga babae. Ang mga researchers miauhag ug misuggest nga kinahanglan gyud nga mukaon kita sa mga pagkaon nga rich in potassium aron sa pagpa-reduce sa mga risgo sa high blood pressure o sa stroke. Ang lawas sa tao nagkinahanglan og potassium mga 2,000 mg kada adlaw. Busa ang watermelon mao gyud maayo nga source sa potassium. Kay matud pa sa mga researchers, ang watermelon mas daghan og potassium kaysa saging o kalamansi. Binaw din lang kita kutob ang higala sa sunod natong kita sa sumapa sa kung isaan ninyo ang atong hisgutan mao niya ang urinary bladder cancer. O din lang kita kutob mo ingon ko kanunay nga ang lawas ganing mapasagaro magita kung sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Maayong kumusta ka mo diha Subo sa tibuok kalibutan o maayong adlaw Pinoy. Okay. All right.